Good morning sa tanan. Dako ko kalipay sa usa ka opportunity na makakuyog na pud sa inyo ha ani na medyo bugnaw na kabuntagon. If namoy Biblia palihog kog abli sa libro sa mga Hebreo, nanata sa ikapitulong 12, atong bersikulo na tan-awon karon is ang bersikulo 4 taman sa 11. 4 taman sa 11 sa ikapitulong 12. Ug akong tagaan ning title na mensahe, masakit pero mapuslanong gugma. Ug mo kani ang gisulti sa mangwawali. Sa inyong pakigbisog, batok sa sala, wala pagyud kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo, ingon nga iyang mga anak? Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. Ug ayaw kaluya kung badlongon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyahang gihigugma, ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Lahutay sa inyong giantos, ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may anak ba? May anak gabagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan? Kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya, kundi mga anak sa gawas. Ang atong mga tawhanong amahan, nagkastigo kanato o gitahod ta sila. Dili ba mas labi pang dawato nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kitag kinabuhi. Kay gidisiplina kita sa atong mga tawhanong amahan sulod sa mubong panahon, lamang sumala sa ilang gihuna-huna nga angay buhaton. Apan, ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan, aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Walay kastigo nga dili sakit, og dili giyud kini makalipay, apan sa kaulihan, kadtong nakadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong ug malinawon. Ampo ta. Ginoo, salamat Lord ani imuhang pulong. Indeed Lord, amo gini siyang need karon sa among kagulingong pamilya, sa among kagulingong kinabuhi, ug kami even Lord sa dinhi sa GCAF, ang imuhang simbahan. Need na need kayo ni namo na pulong nimo. I pray, O Lord, na dili namo isalikway ang imuhang masakit na disiplina, imuhang sakit na kastigo, kung dili Lord, amo kaning tan-awon ang unsa ang maayong resulta pinaagi sa pagtuo, Lord. Amo kaning tuhuan na gikan kanimo. Help us, O Lord, na how we can be your children. Unsaon po namo, Lord, na kung kami ang panahon sa among pagkaginikanan, o even, Lord, kami unsaon bilang igsuon ni Kristo, o igsuon sa isa't isa dinhi sa imong simbahan, unsaon kaninamo, nanindot kay nakamatuoran. In Jesus' name, Amen and Amen. Kung nakahinumdum mo ba na ang gihatag na ng mga ilustrasyon sa pag-eksplikar sa kaning magwawali, pinaagi sa atong pagtuo, is iha na karong gihatag na sa una, di ba? Ana siya, ang atong pagtuo sa Ginoo, sama ra daw ni sa usa ka taas na panawduaw. No? Na dili ni siya
sayon na biyahe, usahay matistingan gyud, daghan peligro ani na biyahe, pero sama kani sa isa kataas na panawduaw na naatay destinasyon na gusto abton, na worth it, no, na mubiya ta sa kung tagikan ug mobiyahe ta habang buhay, kay ang final destination aning ang pilgrimage kaning panawduaw is grabe siya ka nindot, na bahala mabiyaan nato unsa pa ni atong biyaan sa kalibutan. Sulit na sulit ragyod na siya. Ug niingon pud siya, no, na ang pagtuo sa Dios mura kani og naata sa delikado nga gubat. Na kung dili nato ni siya i-wage, no, na gubat, naay mga peligro, naay mga sakit, naay mga indeed naagali even na mamatay tungod aning pagtuo na sama sa delikado nga gubat. So dili kani siya mura bitaw nag-adto tag bakasyon, na nisuroy ta adto padulong ta og nindot kay na pilgrimage padulong sa Mat-i Claveria para pagtan-aw nato nindot king lugar, ug murag pagbiyahe nato walay kawatan, walay peligro, na dili ta kailangan magunit sa atong espada, sa atong mga shield of faith, no, na wala tay ngani na armor. Ang pagtuo lalo na dinhi sa kalibutan, na grabe ang mga sala sa atong sulod, sa atong kasing-kasing, sala sa atong mga paligid, sa atong mga katawhan, ug kana consequence sa sin, no? Makadungog tag mga giyera sa Ukraine, sa Russia. Dili lang na maong problema, abi na ako ang problema COVID. Hapit na natang mulabang sa COVID. Taan na po ning Ukraine, taas na po kayong mga bilihon sa kaning mga krudo, di ba? Ang atong mga gasolina, taas na po kaayo. Kung dili man niya ang maong ang tabukon nato na problema, naa na po tayo lain na murag nag-away-away mga pamilya. Naa na po yung nagsakit sa among pamilya. Dili maundang. Gira after gira. Ug mo ka na ang usa ka picture, no, na iyang giingon. Ug ang last Sunday nagwali si Marvin Jono na ang pagtuo sama kani sa usa ka lisod na maraton. Na kung dili nimo disiplinahon, imong kagulingon bilang isang atleta, dili ka mudagan. Kung matumba ka, kung uhawon ka, tambay ra ka dito sa tindahan, pahulay na ka, unang na ka. Naa diha ang idea na, no, kailangan kita bilang Kristohanon na naasa sa kagyera, na naasa sa kataas na pilgrimage, kailangan gyapon ta mudagan. O atong pagdagan, ang assurance diha, atong si Hesukristo, ihanang achieve ang victory. Namudagan na lang ta para makuha nato ang premyo. No? Diha dayon ang idea na maglahutay ta sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Nganong one after the other, ingani man ang ilustrasyon sa magwawali para sa mga katauhan sa Dios sa iyang panahon o para kanato. Tungod, di ba, kung hinumduman nato unsa ang kaning Kristohanon na komunidad ang ilahang ginaatubang, kuan man ni sila, mixed group man ni sila. Naay uban sa ila diri tinuod gyud na magtotoo, ug naay nahaluan nila diri na kanang nituo pero naapay one put in, one put out, nagduha-duha na. Ug maski kaning mga nagtuo na mga tinuoray na nagtuo na mga Kristohanon, nabatian na nila ang sakit sa problema, sa kadugay, no, na ang realidad na nausab na ilang kinabuhi, lisod na kaayo ang kinabuhi tungod sa ilahang pagtuo sa Ginoo kang Hesukristo. Ang ilahang kinabuhi na usab sa padulong sa pagkalisod na magka-worse ug magka-worse. So, naay realidad na ang kinabuhi puno ug masakit nga mga gakahitabo sa atoa, puno og mga lisod nga mga kahimtang. Ug kung mo na lang niya atong almusal, mo na lang niya ato ang paniudto, ug mo na lang niya ato ang atong panihapon ug midnight snack na ato bangon, na problema, sakit,
lisod nga panahon na ay usa ka realidad na even kanina mga panahon si Satanas dinhita maging vulnerable. Kabalo si Satanas na ang tao na naa sa panahon na nagatubang sa sakit o lisod nga panahon, vulnerable kung dili siya kabalo sa kamatuoran o sa iyang dili siya nakaangkla kung kinsa ang Dios, unsa siya kamaayo, pwede siya masudlan og duha-duha. Di ba? Pwede siya masulsulan na kaning mga pait na nagakahitabo. Makapangutana ta ba? Aman ang Ginoo ani. Kaning mga problema nako, aman gikan kang Satanas man siguro gyud ni ba? So tanan na akong pagtan-aw karon sa nagakahitabo na mga masakit o lisod nga panahon, maski nata sa sulod sa simbahan, akong una-una ni gikan ni Yahwa, no? Somehow mawala sa atong paguna-huna sa panahon o paglisod o pagsulay ang kamot sa Dios, ang binuhatan sa Dios sa atong kinabuhi. Nganong iya kaning gitugot. Ngano man, daghan kayo kita na mga igsuon diri sa pagtuo na dili komportable sa paghuna-huna, sa paghandle, sa pag-isip sa kalisod. Kaya nga itong huna-huna, grabe, wala ba ko'y makita na gugma ani. No, dili ginigikan sa Diyos. Sakit raman, puro raman sakit. Puro raman problema. Mawala sa ako ang concept na ang masakit o lisod na mga kakahitabo sa ako gugma ni nagikan sa Diyos. Ug sa diha, gihatag karon sa magwawali ang kamatuoran nagikan sa Diyos para sa panahon na kailangan kay nato ni nasakitan ta, nag-agi tag likalisod, makalahutay ta ang atong pagtuo, magpabilin og kusgan sa kang Kristo, kay siya man ang kusgan o kita man ang luya, og dili ta mangawala sa ato ang pagtuo sa iyaha. So gihatag niya kung si Oswald Chambers ana siya, kung siya ang author sa Atmosphere is Highest, ana siya, ang sala og kaning mga pagsubo nagakahitabo, kaning mga masakit og mga lisod nga panahon, gakahitabo gini. So kung muingon daw ta, dili ko ganahan ani, no? Ato ni i-dismiss, dili man. Naamang gyud siya, realidad man siya. O kung muingon po daw ta, ang Diyos, wala ilabot ang Diyos ani, nasayop ang Diyos ani, nasayop na ta. Wala na ta sa kasing-kasing sa pagtuo sa iyahang pulong nagihatag kanato. So unsa man ang gihatag na kamatuoran sa mga Kristohanon nagaagi og kaning mga lisod og problemado na mga panahon. Unang-una, niingon siya, huna-hunaa si Jesus. Huna-hunaa si Jesus. Dinita magsugod kang Jesus, og dinita magpadayon kang Jesus, og dinhi ang atong katapusan og atong kinabuhi walang katapusan, magpadayon with Jesus. Unsa man ang giingon niya? Ingon siya, palandunga. Huna-una gani. Kung giunsa ang giantos ni Jesus o giunsa niya og sa pagpailob sa unsa na mga panahon? Sa taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala. Ang giagian ni Jesus sa iyang pag-anhi diri para magpakita sa pinakadako o pinakagrabe na gugma sa Dios. Ang iyang giagian ingon ang mangoli, huna-una agod panlunlog gali balik. Puro sakit, kalisod. O
dili siya tungod lang sa kaning mga taas og presyo, no, kaning mga tungod sa sala. Sala sa mga tao. So kung si Jesus gani na siya mismo ang iyahang kagulingong kasing-kasing walay sala. Niagi gani og grabe na paglutos, grabe gali ang giantos, o grabe ang iyang pagpailob. Ingon siya, mas grabe ang giagian ni Jesus. Ma-encourage na, no? Tungod, unsa man ang nakita na to kang Jesus, tungod kay ni-endure siya, ni padayon siya ni ang pilgrimage, ni padagan siya sa kaning race. Ang iyang pagtuo, nag-raid siya sa kagyera. Para ka nato, nakita nato ang maayo kayo na resulta. Namatay siya, tinuod, pero nabanhaw siya. Og tanan karon na motuo kang Jesus, maluwas na. Og tungod ana ingon no, gibuhat na ni Jesus aron dili kita maluya, dili kita mabugnaw. Ug mubalik na siya na tema no, sa karon ato ang para dili maluya ug dili mabugnaw, panlandunga si Jesus. Dili maluya ug mabugnaw imong pagtuo, kumuatubang ka og kasakit og lisod na panahon, panlandunga si Jesus. Na niagi pa og mas grabe. Muna, pag connection niya karon sa ato ang text lugar, ingon di ba? Sa inyo. So sa ato ana. So kung panlandunga na to si Jesus, na mura kayang giagian, sa ato Kung ikaw sa imong pagigbisog batok sa sala, imuhang sala, o sa sala sa ubang tao, wala pagyud ka mo makig-away hangtod sa kamatayon. Dili pagali nga na kagrabe, nga karon na mo consider na nung ka na mutuo sa lain, muambak og barko, muundang, maluya. Dili pagali nga na kagrabe, panandunga, unang-una si Jesus. So unsa may kuan nato ana? Para sa usa ka Kristohanon, kaning mga problema, kalisod, kaning mga masakit na problema sa imong negosyo, sa imong pamilya, dinhi sa GCAF, gamiton kana sa Ginoo nga mga panahon bilang disiplina. Ug dili siya bilang disiplina na padulong sa maguba ka, madaot ka, kundili para sa ato tanang kaayuhan, para sa imong kaugalingong kinabuhi ng kaayuhan. Kaya kung imong huna-huna na ang problema, ang kalisod, dautan kini, walay pulos ni, sa yawa ragyod ni, dili nimo mapuslan ang nindot kaayo na mga ginatudlo ni Jesus sa Ginoo sa imong kinabuhi karon. Unsa man ning disiplina sa Ginoo? Mao kini ang ginabuhat kung ang pulong lang na disiplina ba? Mao ni ang ginabuhat sa tanan, maski kita mga ginikanan o kung naatay mga ginikanan, mao kani ilahang ginabuhat para matulid, para mabadlong ang ilahang mga anak, unsa man, para madaot ang ilang kaugmaon, dili. Para sa kaayuhan sa ilang kaugmaon, para sa kaayuhan sa ilahang anak. Ang focus din is buhaton ni siya. Pero ang disiplina, hayahay ba? Sakit. Sakit ka ni. Pero, nganong gikan man ni sa gugma. Mo man ang ilustrasyon niya, no? Kani gikan ni sa gugma sa Diyos para sa imuhang kaayuhan. So, ang disiplina, nagsugod siya sa paghatag karon na tanan na giagi nato kung katong kang Jesus, yang giagian na atoy gikan to sa gugma sa Diyos. Ang ato ang giagian, ayaw ka mo undang, ayaw ka mo kaluya,
Kay si tanawan nimo si Jesus, imong panandungan si Jesus, karon naa siya gihatag na badlong, naa siya gihatag na kasaba, ikasab-an niya ang nagunahuna na ang mga disiplina sa Dios wala daw hinungdan. Iyang giingon, ayaw isipa na walay hinungdan ang disiplina sa Dios. Versikulo 5 na siya, no? Ngaw, ingon ra, no? My son, ayaw huna-una na walay pulos, walay hinungdan ang disiplina sa Dios. Kung sa Griego pa kana siya napulong, ang kuan na is ang pagsabot ana no is murag walay ginatagaan ni magwalay respeto. Wala ni magirespeto ang pagdisiplina sa Ginoo sa imuha. Ginatagaan lang nimo og gamay nga bili kana mo kana na napasabot no or ginasalikway lang nimo, ginapagtamay ra nimo. Imo rang ginadedma. Murag wala ra sa imuha. Mo na ang idea sa ayaw ni nato buhaton. So unsa may mga ehemplo ana no, tagaan ta magduha ka common na mga pamaagi na ginaunsa sa mga tao og baliwala or paghatag og gamay na bili ang pagpanton sa Ginoo. Unang-una, sa panahon sa mga lisod or kasakit na giniingon sa Biblia karon, sa pulong sa Ginoo karon, na iyaha ka ng disiplina kanimo. Naay response sa usa ka kasing-kasing sa usa ka tao na mugahi samot ang iyahang kasing-kasing, mugahi ang iyahang ulo. Siguro no, kung nakita na tag mga gagmay na bata na ginadisiplina, makita na to ni. Imbis na muhumok, makita na to, mas nisamot, ugahi ang iyang itsura. Kung ako na ganyan mong bakos, unsa man, di ka magpatuo, bunalan na gyud ka. Nay uban bata maingon, sige, bunali. Bunali. Di ba? Naamang god sa tuwa karon, labaw na kung dako na ta. Nanatay kagulingan natong isip, na kaning kong problema, kung akong ibulag kani sa gugma sa Dios, akong unaw-unaw, kayahon ako ni. Siyempre, sa kadaghan akong gagian, daghan akong problema na lahotayan, wala ra ni, usara ni sa problema. Kaning giyera, kaning kasakit, kaning ano, wala ra ni. O kaning magkuan-kuan din sa jika, wala ra na. Pero unsa may nagkakahitabo, dili pahumok, wala gahumok ang kasing-kasing sa pagpaminaw sa Dios kung dili gatigas, kasamot o kagahi, garbo, self-righteousness ang gakakusgan sa mga ingani na response. Ang ikaduha na pamaagi sa pagbaliwala sa disiplina sa Ginoo kanato is kung makita nato no na ang response sa kalisod ug mga sakit na mga nagakakitabo kanato is mureklamo na noon, manaway na noon, na imbis mamati sa Ginoo, maningil na noon, oh, inyo man ang problema. Kamo man ang rason na ingani ang akong kinabuhi. Grabe, manudlo na dayon. Or kung dili ingana, magbagulbol. Mo ka na ang gibuhat sa mga tao na, sa Israel, sa katong nagbiyahe sila kuyog ni Moises, idalhon unta sila sa promised land. Can you imagine? Girescue na sila sa Ginoo. Kakita sila, grabe na milagro. Gipakaon na sila sa Ginoo. Grabe na kadaghan na ilang nadawat na kamaayo sa Ginoo. Pero sa panahon na masulayan, malimtan kanitanan. Malimtan nila ilang mga thank you Moses, salamat Moses. Ug mo ingon na karon, sala ni mo Moses.
Nganong imo ming kidala dinhi? Ikaw Ginoo, ngano man gina sagdan ang milang niminimo dito sa Egypt. O kana usa kana na sala na gina seryoso gyud og pagdeal sa Ginoo. Magbantay ta no. Kay ingon pa ni A.W. Pink, kung isalikway nimo ang disiplina sa Dios, mintras gamay pa lang na murag ana, ay ang ikaduha daw, mas grabe na daw napiti. Abi nato no na i-small lang nato ang Ginoo, ma-okay na, no, buundang siya, dili mas mo grabe ug mas mo grabe ang moabot na piti. So ingon ang mensahero sa panahon sa mga kalisod o kasakit, gikan ka na sa gugma sa Ginoo, isipon gyud nato na disiplina na niya, ayaw ibaliwala. Paminawa ang Diyos. Paghinulsol, kung kailangan, maghinulsol. Isalig o isalikway ang kailangan na imong buhaton. Ikatulo, ingon siya, ayaw ug kaluya. Sa diha nga badlungon niya ikaw. So duha ka response no, na ginaingon ginadili sa usa ka tawo na magtotoo. Unang-una, ayaw ibaliwala. Ug ang ikaduha, ayaw ug kaluya. So the idea karon na maluya ang usa ka tawo, dili murag iharang gidawat nagikan ni sa Dios. Naa si idea, oo, gikan ni sa imo Lord, pero ang response niya is maluya na noon. Imbis para sa iyang kamaayo, nahimo ra gyapon sa iyahang para sa iyahang murag dili maayo. So wala niya gi maliit ang Ginoo, ang disiplina sa Ginoo, nabugatan na noon sa mot. Ug dili na mao ang purpose sa Ginoo no. That's why unsa may itsura ana Lord be tanaw na to na kaning kung badlongon ka, pakulaw ka, ikasab-an ka, nabunalan ka, nay uban na mga bata no na mangluod, magmukmuk diha sa corner, nay moingon ra no na ano, wala gyapon nila nakuha ang gugma sa disiplina. Ug wala nila nakat-on ang dapat nila kat-unan. So nay duha ka pa maagi na maluya ang tao. Daghan man kay na no, pero para sa panahon duha lang sa usa na maluya siya, ngano makabalo ka maluya siya, buundang. Magmahay-mahay. Magluod-luod. Adi na ko. Ingana man adi na ko. Unlang na ko. Muundang siya. Ug kana ginatan-aw sa Ginoo sa panahon kung gikan sa iyaha ang disiplina. Og tanan no, wala tanan nagakahitabo na maski masakit, lisod. Ginaingon sa Ginoo, ginatugot niya sa panmuadto sa imong kinabuhi para sa sake sa iyang gugma madisiplina ka. Og karon muundang nanong ka. Unsa may nakita nimo sa imong pagtuo? Mas niduol ka sa Ginoo, no? Naluya na noon imong pagtuo sa iyaha. Ang imong paghuna-huna sa iyang kamaayo, naluya na noon. Imong pagsalig sa iyaha, naluya na noon. Nakalimot na ka. Wala na nimo panlandongi si Jesus. Busa, sa panahon na masulay, panahon na disiplina ka, nabunalan ka, nakasab-an ka, maundang ka. Ikaduha, magduda na noon sa gugma sa Ginoo. Diha gyapon no, ngano kana no na nisulod man ni sa simbahan sa Ginoo. Na ang the idea na mawala ang gugma sa Ginoo sa iyang anak, magduda ta. Usa ka man na sa katimtasyon na dugay na kayo ginagamit ni Satanas. Madotlan
Sa panahon ka ani nagrabe ka kad vulnerable, sa panahon na ingani, na kay problema, nasuko ka, na kay problema sa mga pamilya. Magduda na noong ka, wa ko'y makita na gugma ani. Gaduda ka sa gugma sa Diyos na nag-ingon, gikan kani sa ihang gugma. So unsay tambal niini? Giunsa ang pag-ingon sa mensahero sa Diyos, ang pulong sa Diyos, para dili ta maluya sa panahon na makastiguhon ta sa Diyos. Sa panahon na madisiplina ta sa Diyos, dili na to ibaliwala. Tanaw na to sa versikulo 7. Una sa is hinumduman na to na ang disiplinahon sa Diyos, nindot kay ni nakamatuoran. Iyahang disiplinahon ang tanan niyang gihigugma. Kung musulod na gali sa imuhang unahuna o paggibati, na dili ni paghigugma, hinumdumi si Kristo, hinumdumi iyahang pulong, ug ang iyang karakter bilang imuhang amahan sa langit. Ang tanan na iyahang ginahigugma, iyahang kastiguhon ug disiplinahon. So, kung tan-awon nimo karon, dali kay na sa limtan nakamatuoran. Ug kung malimtan na nimo nakamatuoran, gi-recognize na sa mangwawali. That's why atong kapitulo 2 no ningon siya, atimani ang imong pagpaminaw sa pulong. Kung dili, mura kag maanod or mawala. And so, ang iyang giingon diri sa versikulo 7, ang Diyos nagtagad kanimo ingon og anak, busa pwede ka muantos. Usa na una sa rason na sa panahon na imo ning giagian, huna-una tuhuan ni. Gikan na sa iyang gugma, gitagad kanya bilang ihang anak, ug mo kana ang kamatuoran na makapalahutay kanimo. Kung unsa man ang kuan na mga implikasyon. Una-una, kung mo ni ang gikan sa gugma sa Dios, iya kaning gibuhat tungod kay gihigugma kaniya. Iya kang ginaturi bilang iyang anak. Unsa implikasyon? Unang-una, tungod gihigugma kaniya, disiplinahon kaniya kung nakasala ka. Daghan na kay kuno kadunggan diri sa ato ang simbahan na naay sayop or medyo tagilid na pagsabot sa gugma og pasaylo sa Ginoo ni Hesus. Kita tanan, the moment na nagtuo kang kay Hesus, ang tanan natong sala gibayran sa krus sa Kalbaryo. Tanan sala gibayran. Ang atong relationship sa Ginoo, siya na ang atong amahan, kita na iyang anak, giampon na niya kita. Ang tanan karon na iyahang pagtrato sa atoa o pagtanaw sa atoa is bilang ng isa ka amahan o anak niya. Now kita, kung natay mga apo, natay mga anak, kung kita mismo sa una katong bata-bata, daghan kay gatudlo nato, di ba? Teacher, atong mga uncle, auntie, mga atis, kuya, even ang atong mga manghod, even ang atong mga labaw na atong mga ginikanan, every day, sa amo lugar, sa among Chong household garon, na naami 3 anyos o naami 7 anyos na mga bata, walay adlaw mulabay na wala nay kasaba, walay tudlo, walay pagdisiplina, walay pag-remind, walay pagbadlong, walay pagkoreksyon. Every day na. So kung anak ta sa Diyos, even though, siguro 30 anyos na ta, 50 anyos na ta, usa ka gatos na ta, dinis kalibutan, anak mangyapon ta sa Diyos.
Nganong iwala man nato ang atong nahuna-huna sa una na grabe man ang benepisyo sa atoa nakuha sa pagtudlo ug pagdisiplina sa atoa katong nasayop ta. Kato gali, no? Kasakatauhan lang sa kalibutan, masayop ta, mabunalan ta. Ngutanaw gali ta karon, ay salamat sa katong mga panahon. Nganong ato manang mabulag naggugma sa Dios. Nganong dinhilang man ta maguna-una, no? Gipasaylo na akong sala. So wala na in other words, wala na daw consequence sa imong sala karon. Ato na lang daw huna-unaon na dawato na to atong isa't isa kay ingani ra man kita, no? Tao ra man kita, makasala ra man kita. Total pasaylo naman akong sala. Pasagdaay na lang ko. No, dili ka pasagdaan sa Dios. Amahan siya nimo. Kung makita siya na nakay sala, even though pasaylo na nanasala, bunalan ka, koreksyonan ka, badlungon ka. Now, kung sa panahon na noon na ikaw nakabuhat og sala, panahon na disiplinahon ka sa Diyos, magluya-luya na nung ka. Imong baliwala ang iyahang gugma. Imong gibaliwala ang iyahang gibuhat kanimo. Walay tinuoray na amahan na naghigugma sa iyang anak na wala siya buhaton kung makita niya mapadulong sa peligro, na ginabuhat na peligro or sala ang iyang anak. Unsa matong kuan ana? Tanawa sa 1 Corinthians. Ingon pa diha si Pablo nay gakahitabo no nay uban sa mga simbahan nila na galuya, nangamatay na. Ug unsa may giingon gihatag na rason sa Ginoo. Ingon siya kay kung tama lang ang inyong paghusga sa inyong kagulingon. You did the right things, no? You were able to judge between right and wrong. Inyo din kibuhat ni siya. Dili unta tamo, wala unta mo na husgahan. Pero tungod, wala man ninyo gibuhat ang tama, sayop man ang inyong pag-judge. Unsa may ingon? Gihusgahan mo sa Dios, gidisiplina sila. Para sa ilang kadautan, no? Para dili sila makondemnar. Para sa ilahang kamaayuhan. Oo, pasaylo na ta. Pero kung makasala ta, disiplinahon, gihapon ta sa Diyos. Sa Salmo 89, if His children, ingon pa rin, no? Kung ang iyang mga anak, biyaan ang iyahang balaod, o dili mo kinabuhi, padulong sa pulong sa Diyos, pareha sa pulong sa Diyos, ilahang salikwayon ang iyahang mga statutes, o dili nila i-keep ang iyahang commandments, unsa iyang buhaton. Then, ingon siya, akong bisitahan sila og bunal. Mabunalan. Pero unsa man na, nevertheless, ang akong loving kindness, dili mawala sa ila. Oo, pasaylo. Oo, naagi ako ng gugma og loving kindness o faithfulness. Tungod sa iyang faithfulness o loving kindness, mabunalan ta. So ayaw kaluya-luya, ayaw isalikway. Ikaduha na implikasyon ani, tungod naghihigugma ka sa Dios, disiplinahon kaniya. Kaya katong una no, disiplinahon lang mahitabo kung makasala ta, no. Maski wala kay sala, koreksyonan na gyapon ka, disiplinahon na gyapon ka sa Ginoo. Pero naa siya'y rason. Unsa man? Para naa kay makatunan. Sometimes, maski dili sa sala, dili man ka maminaw unless mabunalan ka. Maglimot-limot man ta, magpaluya-luya man ta, magpaunya-unya man. Mabunalan para naay makatunan. Tanaw na to na kang Pablo gyapon no sa 2 Corinthians ingon siya, naay problema sa iyang lawas na murag messenger of Satan. Pero tinuod to na sakit kito sa iyang lawas. Hangyo siya, Lord, kuani. Wala gitubag ang Ginoo na yes, ang gitubag sa Ginoo sa iya, no, di na ko nakuaon. Magpabiilin na. Kung kiingnan ang Ginoo og no, unsa iyang response? Nagluya-luya si Pablo. Iyang giingon, di na ko nimo, Lord.
Di ko nimo love. No. Nakita ni Pablo, ni grabe ang pagtuo sa iya, ay, tungod to. Tungod ni. Ang problema sa akong kinabuhi karon tungod ni, para dili ko mahimog garboso. To keep me from being conceited. Garboso ba si Pablo? Dili. Nakasala ba siya? No. Pero, naay problema sa iyang katawan nagpabilin, wala kuha sa Dios sa iyang kaalam ug gugma sa iyaha. Og nakita nato ingon si Pablo naay maayo ani para dili ko mahimong garboso. Ingon pa sa salmista, blessed is the man kung kinsa imong disiplinahon o God, ngano man makakatuon man siya sa pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios ato mang kinabuhi. So yes, maski wala tayo nabuhat na personal na sala, pero koreksyonan ta, badlongon ta sa Dios. Ug sakit kaniha, dili niya yahay, dili ni sa kindi gihatag nimo para naa kay makatunan. Ug para na sa imong kamaayuhan. So mo close ko ani na punto, kinsa man ang makabenepisyo ani disiplina. O klaro kay diri sa iyang pulong, dili tanan. Dili tanan. Tanan mo agi og kasakit. Tanan mo agi og kalisod. Tanan mo agi og bunalan, kastigo. Pero dili tanan makakuha sa benepisyo ani. Unsa may ingon sa verse 11? For the moment, tanan disiplina, sakit, ug dili gina siya nindot, no? Pero later, naa daw na siya bunga. Grabe siya kanindot, no? Ang English na, ang bunga is the peaceful fruit of righteousness. Pero dili tanan, makakuha ni. Katura na na-trained ani. Katong wala ni undang, wala nagsalikway. Na ako'y uncle sa una, na love kay nako. Nagpuyo man siya sa lain na nanasod. Og didto, kita nimo no na nagsugod sila sa wala, pero tungod sa iyahang kugi, tungod sa iyahang pag-atiman, napadako nila ilang pamilya, na-plaster niya iyang pamilya. Maayo gito siya, maayo siya na negosyante, maayo bright. Pero naa siya usa ka problema siyang kinabuhi balik-balik. Dili niya mabuyan ang iyahang inom. Nagkagrabi ang iyahang inom. Sa point na dagko na yang anak, siguro na siya sa idaran, giingnan na siya sa doktor. Kung imo pagyapon ng padayunan ng imong inom, di na makaya sa imong lawas. Ug wala siya nagkulang sa gugma, no? Wala siya nagkulang sa badlong, wala siya nagkulang sa pagtabang sa iyahang pamilya, iyang mga igsuon sa iyaha. Dili lang gyud niya biyaan, di niya paminawon. So, sa usa ka desperate lugar na sa akong auntie, ingon siya, naghangyo siya sa pamilya niya dinhi. Ana siya, palihog kog tabang bi kay dili na namo siya mabadlong. Tabangi siya, kiingnan siya sa doktor, last chance na niya. So, ani dinhi, nag-ani siya diri. O tinuod no, gitabangan siya sa mga nilang daddy, sa mga uncles, aunties, and for siguro several months na nawala, napangan siya. Pero nibalik. Remember pa ko, nang maton ako sa sa trabaho, sa morning, get-anan ako na siya sayo kay subuntag, na nagawas sa tindahan. Nagunit na siya og kanang Coca-Cola na botilya. Pero kabalo ka, ang sulod ana, dili Coke. Kung mag-almusal dungan mi sa pamahaw, kabalo ko, kung wala pa na siya nakainom, kay kung mukuha lugar siya og pagkaon, ang kamot niya mag-anak gino. Kurog-kurog. Pero
Kung makainom, burag, steady kayo. Now, unsay nahitabo? Naa sa atanan, no? Nadawat niya, gugma, disiplina, koreksyon, badlong. Pero tungod, muundang siya. Iyang isalikway. Dili siya mamati. Wala siya nakakuha sa benepisyo. Ang sakit, nagugma sa Diyos. Muni ingon sa magwawali para na sa atong kamayuhan. Disiplinahon sa Diyos, kastiguhon sa Diyos ang tanan niyang gigugma ug tanan niyang gidawat ug dawaton sa langit. So kita day Kristohanon, we must learn sa panahon na even evil, no? Sinful na events sa atong kinabuhi. Dapat magkakabalota unsay maayo na pulong ani sa Ginoo. Lord, siguro instead mo ingon ta ba, unsa man mo unsa may problema? Mangutan na ta, Lord, unsay imong ginatudlo sa ako Lord, tudloi ko ba para makapaminaw ko nimo nganong ingani man. Ug Lord, kung tan-aw nimo wala gyud, ganon Lord, unsa man imong ginatudlo na nganong nagpabilin man ni na problema sa ako Unsay maayo ani Lord? Ug sama ta ni Pablo ba? Tugod kay para dili ko ma-proud. Mo di ay ngani ang akong kalisod giatubang sa negosyo, sa kinabuhi. Tungod di ay Lord, maayo gid ka Lord. You're so good. Different ang response, no? Hinaot ing anak na tanan diri sa tanan na anak sa Dios dinhi sa GCAF. Magampo ta. Ginoo, salamat Lord sa imong pulong. Indeed, sakit. Indeed, lisod. Pero kumikan dinhi sa imong gugma. Makasalig di ay mi na naay kamaayuhan ani og dili para sa among kadautan. Indeed, Lord, naa siguro yung mga things na makadungog mi na naay-answered prayer, imong giayo, pero kabalopan pa bi, Lord, na naa pag yung mga tubag po nimo, Lord, na wala nimo giayo. And yet, mo na akong ampo para sa among tanan diri, Lord, na among makita ragyapon, among gunitan ragyapon sa among pagtuo is imuhang kamaayuhan. Among palindungan, among i-consider si Jesus sa iyang giagian. Naniagi siya para kikigugma niya. Niantos niya ang sala, ang sakit, ug niresulta to para sa among kamaayuhan. Kami po, Lord, kung kami among kagulingon ng kinabuhi mo agi ani mga sakit, lisod, problema, magpabilin kami nakaangkla kanimo, O Jesus, ang among author and perfecter sa amo ang pagtuo. In Jesus' name, Amen.